Ang commitment ingon ani na kay problema, daghang kay pagsulay, pero ni desisyon gyapon kang mopadayon. Commitment ang tawag ana. Bisan og gi-correct ka, bisan og gikasab-an ka, usahay gidisiplina tas pulong sa Ginoo, pero mas ni desisyon ra gyapon tang mopadayon. Commitment ang tawag ana. Kay kung ang usa ka tawo dili committed, dili ba mo desisyon nga mopadayon bisan taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagkorek, taliwala sa mga pagsulay, di gyud na siya magmalampusos kinabuhi. Mukwit ba? Tunga-tunga. Tabantay mo na mga estudyante nga hapit na gyud unta ang graduate pero nang quit kay wa nakagwanta. Oh, ang commitment niya dili man ana kalig-on. Mao na siya tulo ra gyud ang sekreto para moabot tas gitawag og fruitfulness o kana bang magmalampuson tas kinabuhi. Kinahanglan nato ang constant connection, communication nato sa Ginoo, communication sa mga tao, mga pamilya sa Ginoo. O ikaduha, accept kag tudlo usay maistoryahan ta, uy sayop man na imuha, nagingon magpulong sa Ginoo nga mao ni sakto. O usay ato tan-awon as personal. Kanigid siya og nagtanong, pero actually gikan tos pulong sa Ginoo. Diha matabangan man ta. O mao man siya ang purpose sa pulong sa Ginoo. Tabangan ta nga magkinabuhi nga matarong. Usahay sawayon ta, usahay badlungon ta, usahay giyahan tas pulong sa Ginoo. Nagi po higayon nga dasigon tas pulong sa Ginoo. Kay kumpleto man ni pulong sa Ginoo. Usahay man gud ganahan ra ta nga dasigon sa pulong sa Ginoo, pero dili ra ta mandasig ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kumpleto. Nay mga higayon nga dasigon ta, napoy mga higayon nga tudloan gyud ta. Nay mga higayon nga badlungon ta, napoy mga higayon nga giyahan ta. Oh, mao na nga. Mao na ang pulong sa Ginoo. Mao na ingon gid si Lord. Iyang gikastorya ani iyang mga disciple na hinlo na mo tungod sa mga pulong nga akong gisulti ninyo. Meaning, natulid na inyong kinabuhi. Mao man iyang istorya, iyang gikastorya ni iyang mga disciple. Natulid na mo. Meaning, hinahinay na mong nakulma. Nahimo na mong matarong tungod sa mga pulong nga adlaw-adlaw 3.5 years ba kuyog si Lord sa iyang mga disciple. Matag adlaw, grabe, na mga pagbadlong, doon na mga pagdaig, daigon man ni Lord basta maayo mong buhat. Pero kung binagis na ganin ni Pedro, kasabaan po ni Lord. O, stricto man si Lord, stricto si Lord. Magbinagis mo po ni Pedro usahay, si Juan, magbinagis po. Kato yung mga disciple. Mo na ingon si Lord, nahinlo na mo, meaning natarong na inyong kinabuhi tungod sa mga pulong na akong gitudlo ninyo. Correction, ana ang tawag. Sa to number 1, kinahanglan nato nga connected kanunay. Kaduha, kinahanglan nato kung magpa-correct pud panagsa. O ikatulo, kinahanglan nga natay commitment. Ang commitment ingon ani bisag lisod na, bisan ang uban ni talikod na, bisan ang uban ni bigay na, pero ikaw ni desisyon mo padayon gyapon. Kay kung walay commitment ang usa ka tawo, walay kalampusan oy. Kana bang sugod-sugod ra kita man ang mga tawo nga daghan kay sugod-sugod pero way nahuman. Ako'y tawo na ilang pati halag kurso. Pati ba sa hambuga mo yun? Yung kurso, 5 pa ko kurso. Pero sugod-sugod, way nahuman. Intro boys. Intro boys. Intro boys. Mga tao na nga way commitment. Mga tao nga walay commitment, wala na accomplish sa kinabuhi. Way na achieve. Kay pulo sa mga sugod-sugod. Gi-operan kag trabaho ta nindot dito pero di man po ka pabadlong. Di man po ka mo kamaong magwanta. Di undang. Imbis hayag unta kag maon ba? Hayag unta kag kay pwede sa ma-promote dito, pwede sa kung makit-an ba nga may performance, pwede utaas ang ranggo. Wala kay pulo sa mga sugod-sugod. Una mga tao nga wa gyud na human sa kinabuhi, walay nahimong achievement sa kinabuhi. Pero gusto tang magmadaogon sa kinabuhi. Ang tulora. Connection, correction, o commitment. Dugangan ni mga